Mamainit tayo mga kaibigan. Utap. Moadto ko karon sa ako ang garden sa akong tinanom nga ubi kaya nangatay na unya akong butangan og kahoy kay para nga iyaha nga kaputan. Tapos na may nangain, tapos na papunta ako doon sa aking garden. Kauna niya dok, wa pa day ka kaluto. Una lang ko, manguha ko dire og kahoy para akong pagkaputan sa ako ang ubi. Saging, oh, na guwang na pong usa ka saging oh. Titik! Aking sili. Wow, ang aking sili. Mga kaibigan, kanindot sa akong sili. Ang taba.
Maraming bunga. Aking sili. Ang ganda naman. Aking talong. Ito. Magputol ko o hanga sa kahoy, mga kaibigan. May akong himuon nga pakaputan sa ako ang ubi.
buntag bara kay aron malig-on. Uy, akong ilungag. Nindot yun ang bara. Pawa ni Ilana.
pod oh. Muna siya nagsugod na siya panurok. Kani din ani din siya dagang ubi. Dinhi nakita. Nga ako na ni siya nga magkuan ko maglungag. Sayang man di lang ni putlon kaya may bunga oh. Ambot lang dito, kaya nakalimot ng buko. Sige lang, kaya mailan na ito buwan ko. Awa na dahil mo pero awa na niya, pero nag-abot na sila. Kani din ni oh. Naagni. Pero di ni lupot. Sila kabuk na lang. Dura ito dito? Batong ba? Nasiminta. Kanang tag-at bitaw? Oo. Usa ka dahuruan. Ang tungod sa amo ang balay, kay among balay bungtod man no. Bungtod. Nya, tama ba ana ba ilang diuli? Ang bungtod. Bungtod ang ubon. Puno gyud yang simintas. Balay-balayan niya. Barato man to sa una. Hali man ginagawa. Kamot na ron kay teka ng tao ang bugo. Kami si Iring, Iring. Ano? Kani, kaon ni. Ako mga tinanom ang mga buhi na. Mga higala. Sayupan, tulong ako na ibutang na no. Ito na na.
Kato mga kaibigan, aking video. Subscribe, like, share, and comment. Okay. Oh! Bye-bye. Si Helen at Tutos Tindahan, mangumpra.